Kining atong ibanghilyo karon ug ang pagbasa usa ni sa mga common natong mahinumduman sa mga pagbasa panahon sa misa. Kanang gihimo ni San Pablo nga mura siyang atleta. Ang iyang pagtanaw ba sa atong tawag na panaw sa pagtuo murag athlete kanang magdudua. Pero ang iya lang tanaw siya ang katulang dinis kalibutanon nga duwa usaray mo daog. Pero kaning lumba sa Ginoo, kining iyang kompetisyon, ang tanan nga makaabot sa finish line mudaog. Pariharag premyo. Ana, sugot mo? Sugot mo ana? Ganahan mo anang nga contest, basta makaabot lang ka sa finish line, pariharag premyo. Okay mo na? Mao na siya. Mao na ang dagan din eh. Nya matud pang San Pablo, ang usa ka magdudua or atleta, daghan kay siya biyaan nga gusto unta niya aron lang mapanton ang iyang lawas og maandam sa maong duwa, pananglitan boxing. Kinahanglan biyaan ginang mga kanang kakuwang stog, kanang inom, kaon, nga huygog kaon. Biyaan gina siya. Kaya di na biyaan, ang lawas dili maandam. Inigabot na fight, hagba lang dayon. Sa ato sang pagsunod sa Ginoo, daghan sa tagbiyaan. Matod pa ganing Kristo, ug mosunod mo nako, biyaig yung tanan. Leave everything and everyone. Nya unsa man, ganahan mo aning klasihas disiplina? Ninyo man kong tutukan. Ganahan ba mo ana nga biyaan gid tanan? Biyaan ang balay, biyaan ang ginikanan, ang mga anak, bana, asawa, apil na ng imong kaugalingon. Mao man ay requirements ni Kristo, mo na biyaan aron makadagan gid ta lahos sa dag-anan kay kani manggong mga tawhana o kining mga butang sa kalibutan, mga igsoon, mao ni sila atong load ba, karga. Gipanghigot na nato, gitawag nag-attachments. Suway ko og lumba, apil og lumba og dagan nga daghan kayong gipanghigot sa imong lawas, daghan kagigoroy. Kaabot ka dito sa finish line? Kaabot mo, dili. Di kaabot maluya ka. Muna pamutla ng mga attachments, haron mo sutoy kag dagan. Og mauna ang gipasabot ni San Pablo. Nakaron, sa atong ibanghilyo niingon si Kristo, ang buta, dili makaagak sa laing buta. Pasabot, kung wap ka kadisiplina sa imong kaugalingon, kung wap ka makadetach ani mga butang sa kalibutan, buta ka. Mao man ay mutap-tap sa atong mata kay imbis magtan-aw tas finish line, magtan-aw naman tas atong mga gipang balyo, imong koral, imong sakyanan, imong anak. Unsaon pa nimo pagkakita sa finish line? Magluos naman lang kag lingi. Di mura kag buta. Nya muaga kag laing tao kay dadon kunuhay nimo sa kaluwasan ang mga hog ra mos kanal. Nya equivalent sa na siya sa troso. Kining attachments, kining atong mga pagbalyo ani mga butang sa kalibutan, balyo ka ng imong kilay, imong buhok, imong naong, imong figure, mo balyo ka na, maunay mo tap-tap sa imong naong. Musugod na kag pangumparar sa uban, batig naong, buang-buang dako. Tuga-tuga, pagara-gara, yaw, bag-unsag naong. Ano naman ka, kay nagtanaw man kasi imong naong, ikaw ragi arang-arang og naong. Kuha na ninyo? Paggarbo baya, mura sa unsay gisakyan, kagang-kagang, sikanhan, may paning ako, branyo. Sugod na ka, no? Smile baya, diha, mura yung taas og ilong, piyanga, ba kay ilong. Musugod na ka ba, kanang pangumparar ba? Liwan nabuta na ka. Gitawag nag-pride.
sala ana pride, garbo. Nya kanang garbo mo na mutap-tap nato nga di na takakita sa tong silingan. Nakakita pa ba si President o sa nganan niya Putin sa panginahanglan karon sa mga Ukrainians, labi na gyud sa mga nangamatay? Ang iyang gitan-aw, ang iya ra gyung pagpakikumpit ni anang presidente pod sa Ukraine nga si Zelensky. Wa na sila magtan-aw on the ground. Pila ka buok nangamatay, pila ka buok wa nay balay, wa na sila magtan-aw silang mga igsuong katawhan sa kalibutan nga nagkrisis na tagmaayo, daghan na kay nawad-as trabaho, daghan na kay wa nay ikapalit og pagkaon kay ni mahal og maayo ang mga presyo. Wa na sila magtan-aw ani, nabuta na sila. Buta. Ikaw no, lingi ay mong tupad. Yung nakita pa ka sa akong panginahanglan. Sige, pangutan na. Wa gay mo mulingi. So di lang mo buta, stiff-necked pag yun. No? Matter ba ni Kristo, this is a stiff-necked people. Di ka maong mulingi sa iyang isig katao. Unsa ko nimo pagkakita di ka mulingi? Muna sigihan ta mo dinig tudlo, lingi. Kaya di na kakamaong mulingi, mura nakagpatay, standby lang na imong liog, di na mulingi, patay na ka ana. Sige, usbo na ko, tagaan ta mo second chance, lingi sa imong tupad. Ing na kakita ka sa akong panginahanglan. Ha? Kay usahay no, ang ato, ragyong panginahanglan ang atong makita. Mura tagitap-tapan anang atong gitawag og personal needs. Di na tamutan-aw sa needs sa atong isig katao. Ngay nangutanan nako, pader, nganong sige man kag baligyag slat, nako nakita nako ang needs sa parokya. Nakita nako ang needs sa simbahan. Insa unya nganong ikaw may mamaligyag slat, nako aron akong imbitaron ang mga taong wa kakita ni ining maong need nga moapil sa akong or mo kuyog sa akong nakitaan. Matanawa karon na nabag-o na ni atong simbahan. Need man gyud to, guba atong atob, ana kisami, wa tay kuryente din hintarong, ana wa tay yuta, wa tay klaro dihang agianan, ato mga bangko sa zaona lain-lain ang size. Musubay ka diri nay aisle, mabangga na ka sa ligi dito kay wa nay aisle, kay tungod sa size kay mao lagi need man to siya. Ana nya giimbitar ta mo, palit mong mga slots. Awa na, tanawa, di ba ninindot no? Wagin mo ka-apil. Wagin mo ka-apil day ani. Imposible naman na may mga common din naka-apil. Nindot na, tanaw. Nya karon apatay need unsa man, kumbinto og mga opisina og social hall. At least lang natay social hall maka-accommodate og mga 200 ana katao. Igo na kayo na nga makahimo ta sa atong mga kaning gitawag pastoral kaning development or training sa atong mga organizations. Mao na baligya sa tagslat, DOPS ana. Adto sang niaging kuan 9th anniversary nato dinhi sa parokya og sa birthday Mama Mary gahapon, kita sad nato ang need nga kana bitang mga pagkabos natong pamilya dinhi, daghan-daghan sa gina sila, nakahatag sa tag mga 2,000 ka pack na rice atong Lunes, Sabado, Domingo ug Lunes. Anya gahapon naka-feeding punta sa 5 ka elementary schools. Karong Domingo ako lang yang ipakita ninyo ang mga footages ni ana. Gihangyo nako atong sukom nga mohimog footages, video o pictures. O niya, nindot, mga need man niya, nagkahiusa pud ta, na need pud nato nga mapropagate ang pag-ila sa Mama Mary, nga tao siyang tinuod, nga naaday siya birthday. Ay nana ba? Og labaw tanan, ang need nato for oneness. Kanabang matod pa ni Kristo, mahimo unta tang usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Mo na akong giya ninyo dinhi. So kung wa pa mo kapalit og slot, wa pa mo makighiusa. Nya himuan ni siyang gitawag nato matud pang San Pablo, tutuki ang dag-anan. Himuan ni siyang challenge nga makapalit lang kog usa ka slot anang DOPS. Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, Success. Ana.
Nya unsa may imong disiplinahon? Di na ka mo inom og soft drinks, di na ka mag-snacks, no? Di na ka manigarilyo, di na ka mo palit og swertres, di na ka magsigi og kana ganing og batanon mo, di na mo magsigi computer games. Nya imo na siyang tipunon, imo na siyang tigomon kanang imo mga kanang dili na gud necessary. Kamong manag-uyab, di na mo mag-date ato anang motel, haron lang magtinukhangay dito. Inyo na mahal-mahal biya sa nagbayad, no? Ako nang pasiplatan ang mga rate anang motel, pero murag kausap pa magkasoda na tingali ko. Ay, wasa ko, amot, nakasudo ko, limot ko niya. Di na mo magsigig ka na ganing party-party, ka na lang laag-laag, pamalitan ng bagong gadget, palitan ng bagong mga sapatos, bagong sinina. Niya kabo sa mga babae, di na mo magpa-colors yung buho, kanang pasiging pamalitan ng bagong sa pamadli sa kilay, mga inana, baka na, gitawag na silang mga unnecessary for existence. No? Niya, inyo ng tigomon, ipalit og slot. Ikahuman imong palit success. I discipline myself and now I reach the finish line. Oh, kanindot ano? Nindog na tayo. Mula magyumugwa madasig. Sige.